everyone! Let's talk about Jesus. So karon nagpadayon ta sa pagtuon kung saon di ay pagbasa ang Biblia aron nga makailata niya. So number 1 jud nga factor sa pagbasa sa Biblia is ang approach, ang motivation. So dapat ang imong motivation nga mobasa ka sa Biblia is gusto jud nimo maila-ila ang Ginoo tungod kinahigugma ka sa Ginoo. So sa relationship man God, akong balikon sa relationship, nanginahanglan na siya og communication. Pakigstorya ka, pakigstorya. So dili lang pwede nga ikaw lang sige storya, dapat ang imong partner mustorya po sa imuha o ikaw maminaw. Kung sa dihang mobasa ka sa Biblia, mao na siya ang time nga ikaw na minaw o ang Ginoo nang istorya sa imuha. So importante kaayo nga sa imong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, naminaw ka tungod kinahigugma kaniya. Naminaw ka kay gusto ka makaila pagyud niya. Naminaw ka kay gusto ka nga mahimaya siya. Naminaw ka kay gusto ka malig-on ang imong relasyon sa iya. So number 2 na factor sa pagbasa sa Biblia is ang pagbasa sa Biblia by thought. Meaning, ang pagbasa sa Biblia, dili na siya nga kanang pakli-pakli lang ka sa ganahan. Ang Bible is a story. Mura ka o kung mutanaw kag salida, movie, dili pwede nga mutanaw ka tunga-tunga ra. Dapat whole. Para masabtan nimo ang salida, dapat imong tan-awon gikan gyud sa sinugdanon or sa katapusan. So ang Bible, composed na siya og 66 books. So matag libro na siya'y kaugalingon nga story. So dili ang pagbasa, dili nimo masabtan ang Biblia kung ang imong pagbasa kay pakli-pakli karon, hinapod karon. No, dili. So ang pagbasa sa pulong sa Ginoo dapat whole. Ug mao'y rason nga nung daghang mga tao ang nagbasa sa Biblia pero sukwahi gyud musukwahi sila sa mensahe gikan sa Dios kay ang ilang pagbasa sa Ginoo kay kanang sa ilang verse ba kana bang dili whole. So ang pagbasa sa pulong sa Ginoo dapat by thought, meaning unsay topic imong sabton ang topic unsa may gihisgutan ani nga libro kani nga chapter unsa may gihisgutan ani kay kung ang imong pagbasa pakli-pakli mahimo na siya nga out of context, wala na ka sa konteksto ba nga gihisgutan gid sa Word of God. Mao nga daghang mga tao ang nagdebate naa sila'y Bible verse nga back up pero ang ila di ay hubad out of context na. Sample, ma-misinterpret nimo ang pagbasa sa Biblia if ang imong pagbasa is dili ang katibukan. Mura kang nagtanaw sa salida niya, maglibog na nua ka kay ang imong gitan-aw, tunga-tunga na wala ka kasugod sa sinugdanan mo na nga ma-misinterpret nimo pagsabot ang salida or mahimo na lahi na nua ang imuhang nasabtan. So, yung ano po ang Biblia because this is a story, this is an history. His story, meaning story ni Jesus. So, ingon ang pulong sa Ginoo nga sa Deuteronomy Kapitulo 4, versikulo 2, Deuteronomy 4, verse 2, ayaw dugangi ug kuhai ang gisugo ko kaninyo. Tumana gayud ninyo ang gisugo sa Ginoo nga inyong Diyos. Na sa ato pa di ay dili pwede nga imong dugangan or punan ang pulong sa Ginoo. Mga importante jud kaayo nga para masabtan gyud nimo ang tinud-anay nga mensahe sa Ginoo, magbasa gyud ta sa Word of God. Dili lang ta maminaw sa isulti sa mga katigulangan or mutuo lang dayon sa sulti sa uban kay nganuman ang mensahe basta marites pwede punan, pwede dugangan. So wala ta kahibaw nga ang imuhang information karon nga nabatunan, pwede na siya nga gipasapasa na siya from one generation to another. Meaning pwede na siya napunan, pwede pud na ibanan. So dili na gyud original ang napasa sa imuha. Mao nga sayop, kung sayop na ang imuhang napasa, sayop na pud ang
imuhang nadawat ug sayop pud ang imong mabuhat ug sayop na pud ang imong mapasa pud sa imong sunod nga generation. So kung gusto kag tinud-anay gyud nga kamatuoran gikan gyud sa Ginoo, I encourage you nga basaha ang pulong sa Ginoo. Basaha siya gikan sa Genesis hangtod sa katapusan. Because story man gyud ni siya. So dinha nimo masabtan ang tibuok nga mensahe kung tibuok pud sa pulong sa Dios mo imong basahon. Kay kung part lang ani, part ra pud ang imong masabtan. So ma-misinterpret nimo ang katibuk-an, katuyuan sa Dios tungod kay part ra man ang imong gibasa. So mao na siyang ikaduha nga pamaagi pagbasa sa pulong sa Ginoo by thought, meaning tibasahon gyud nimo ang kinatibuk-an nga mensahe sa pulong sa Dios aron nga dili ka kanang masipyat or dili malahi ang imuhang pagsabot sa pulong sa Ginoo. So I pray nga sa dihang malamdagan ka ani nga pakamatuoran, your life will never be the same again. O pinaagi niini mahitabo ang goal nga makaila ka sa Ginoo personally ug makabaton kag suod nga relasyon sa iya ha. God bless us all. Shalom. Ug kung naa kay pangutana, just comment down below. If di-agree ka, you can comment as well. Og I pray nga mahimaya ang Ginoo sa atong kinabuhi. Because like this kaning kinabuhi, this is all about Jesus. God bless us all. Shalom.